Ang Exodus, istorya siya sa mga Israelita katauhan sa Diyos. Nga grabing hinilak, 430 years nilang hilak og ampo sa Ginoo tungod kay grabing kabugat. Exodus chapter 1. Exodus chapter 1. Verses 1 to 11. Exodus chapter 1 verses 1 to 11, mao kini ang mga anak nga lalaki ni Jacob nga mikuyog kaniya uban ang ilang tagsa-tagsa kabanay sa pag-adto sa Ehipto. Si Reuben, si Simeon, si Levi, si Judah, si Isaacar, si Zebulun, si Benjamin, si Dan, si Naphtali, si Gad, si Aser. Ang tanang kaliwat ni Jacob si Tinta ni atong higayuna didto si Jose sa Ehipto. Unya namatay si Jose ug ang iyang mga igsuon ingon man ang tanan ni atong kaliwatana. Apan midaghan og nahimong gamhanan ang mga Israelita og nalukop ang Ehipto kanila. Wow! Malukop og Kristohano ning Lourdes kinagrabihan. Muna nga mo kahadlok og lutoson ta i-oppress ta. Na kan man tao gyud nga mo butang-butang nimo mulutos nimo. Pero sagdi lang ayaw og tagad. Ang imong tagdon unsay gisugo sa Ginoo nimo. Ang pagkinabuhi nga gikaymutan sa Ginoo. So nidaghan silang taman. So nigilukop nila ang tibuok Ehipto, katawhan ni sa Dios kay mga Israelite man eh. Verse 8. Unya may bag-ong hari sa Ehipto nga wala masayod bahin kang Jose. Mingon siya sa iyang katawhan, tan-awa ninyo, daghan na kaayo ang mga Israelita, ug mas gamhanan pa sila kay kanato. Busa mangita kitag paagi aron dili magkadugang ang ilang gidaghanon, kay tingali unyag sa panahon sa gubat, mutipon sila sa atong mga kaaway, ug makigbatok kanato, ug unya mubiya sa nasod. Busa, gibutangan nilag mga kapatas ang mga Israelita aron pugson sila sa pagpatrabaho sa bugat nga buluhaton. Gitukod sa mga Israelita alang sa hari sa Ehipto ang mga syudad sa Pitom, sa Rameses, aron himuong tigumanan sa mga pagkaon. Magpray una ta. Ginoong Diyos nga labing gamhanan. Salamat kayo, Lord, nga karong gabi huna ang imong mga pulong. Amo amahan nga masabtan pag-ayo. Og salamat kayo, Lord, nga walay magbalibad. Walay mo refuse Ginoo. Tanan mo sugot nga ikaw maoy padayon nga maghari sa among mga kinabuhi og sa among mga pamilya. Salamat, Lord, nga diha kanimo among makaplagan ang among tinguha nining kinabuhi a Ginoo. Padayon kang mahimaya nining kagabion ug walay gahom ang yawa nga magsamok-samok sa among mga kinabuhi, sa among pamilya ug sa among panagtigom karon. Cover us with your precious blood, Lord Jesus. Ug thank you nga ang kada kasing-kasing matamnan gayud sa imong balang espiritong magakanbiktar kanamo. Mauni ang among gipangayo o gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among Hari, Dios ug mangluluwas. Amen. Amen. So, sa sinugdanan sa atong gibasa, kulba kay ning sitinta lang ni sila ninaog sa Egypt. But ni sanay sila og ayo og niabot pagani sila sa 2,500,000 ang gi-estimate nga nang gawas gikan sa Ehipto. Wa pa tingali apil og ihap ani ang kabataan. 200. Unya ang mga tawo nga igong makagunit og espada nga mga kalalakin-an gihap sila 600,000. Pero diin man sila gikan lang sila sa 70 ka buok nga misulod sa Egypt. Now kini nga Egypt nabuhi ni ug ang mga neighboring countries nabuhi tungod ni Joseph nga Hebrewanon. Pero kay namatay na mas Joseph, namatay pod ang Pharaoh ug ang anak na ni Parao, mao inahimong hari dito, ug wala na sayod unsay nabuhat ni Joseph sa pagluwas sa maong nasod. Iyang nakita kini nga hari. Kini nga hari
Si Pharaoh. Pharaoh manggapon ni kay anak man ni Pharaoh. Humawan manggapon na kay anak ni Humawan. Ha? Nakita niya nga grabe ni daghan og ayo ang mga Israelita nga bisag asa siya lingi Israelite. No? Musuway o niya na silag suroy-suroy ani. Christian na siya. Christian po ng balaya. Christian. Christian na. Christian po niyo. Kristoano na. Nga na, nilukop bisag asa lingi. Katauhan sa Diyos. So dako kayo nga ka taranta, dako kayong kahadlok sa hari o sa mga kadagkuan sa Egypto nga moabot ang panahon nga musukol ni nila or moabot ang panahon nga sulungon ng ilang nasod. Kining mga Hebrewanon nga ilang mga ulipon makig-abin sa musulong ug unya mapildi sila og mubiya ni manglakaw na sila masugo. So ang gihimo nila, ang gihimo ani nga hari, paminaw. Gihatagan niya trabahoon nga grabe ka bugat kaayo. Kini nga hari, gisugo niya ang mga Hebrewanon. Kamong mga Egyptian, kamo maoy mo kastigo aning mga Hebrewanon kung magpatanga-tanga ni sila sa trabaho. Kamong mga Hebrewanon, gasuna ni siya. Kamong mga Hebrewanon, ang inyong trabahoon, matulog ra mo tag 3 hours. Grabihan na no? Maghakot mo bato. No, matulog ra mo tag 3 hours, matulog ra mo tag 2 hours, or tag 4 hours. But ang inyong trabahoon, tukuron ninyo ang syudad nako, ingon ang hari. O kini mga syudara, butangan nato ng mga warehouse tipiganan sa mga pagkaon. Kaya nasuway naman ni sila atong time ni Joseph, nga grabing dako ang gutom. So sa ilang kapanahunan karon naghimo na sila daghang mga warehouse, mga warehouse. Ano naman pong na warehouse ng storehouse? Mga tambakanan og pagkaon. Pero ang ilang gipatrabaho ang mga Hebrewanon para sa ilang kaugalingon. Kini nga hari nga si Pharaoh, gisugo niya ang katawan sa Diyos, gipakastigo ang katawan sa Diyos, gipugos ang katawan sa Diyos, nga magtrabaho para ra sa iyang kaugalingon. Para pagpanday sa iyang kaugalingong gusto. Para pagtukod sa iyang syudad. Wala sila'y PhilHealth, wala sila'y pag-ibig, wala sila'y is any benepisyo nga madawat nila, wala. Gani ang madawat nila sa kada adlaw, kuwang ang tubig, kuwang ang pagkaon, dagmalan pagyud sila, latuson pagyud sila og taman. Ingani ang kagrabing kabugat nga gipahamtang sa dihang si Pharaoh mao'y naghari sa ilang mga kinabuhi. And kaybaw kay ta, nga sa atong kinabuhi, dunay mga Pharaoh nga naghari. Kini mga sala nga atong gidaladala nga naghari sa atong kinabuhi, mao ni muhatag na ato grabing kabugat. Nga malipay ra ka kadali, unya maguol na po ka, unya samo kayo, wa adyoy kalipay, wa kalinaw. Muato ka sa imong panimalay, gubot, muato ka sa imong silingan, gubot, bisag asa ka padong, gubot. Hasta imong buhok, imong nang gubton. So ingani ang gibuhat sa hari nga si Pharaoh mga igsoon, gipabugatan niya ayo ang mga katawhan. Pero bisag nabugatan sila ayo, niingon ang Biblia, mas nisanay pa Hinoon sila. Verse 11. Verse 11. Niyon sa ang verse 11. Busa, gibutangan nila ang mga kapatas, ang mga Israelita aron pugson sa pagpatrabaho sa bugat nga mga buluhaton. Gitukod sa mga Israelita alang sa hari sa Ehipto, alang sa hari sa Ehipto ang mga syudad sa Pitom, sa Rameses, aron himuong tigumanan sa mga pagkaon. Batingon diha ang verse 12, apan sa diha nga mas gidaog-daog sila sa mga Ehiptohanon, misamot hinuog kadaghan ang mga Israelita og nakahatag pag-ayo og nagkatag pag-ayo sa nasod. Mao'y hinungdan nga nahadlok ang mga Ehiptohanon. Lamian ning lutuson ta no?
Lamian ang butang-butangan ka, lamian ang libakon ka. Manay nindot. Lami dahil ang hilabtan ka. Kay the more they were afflicted by the Egyptian, they increase, they success, and they prosper. Pero kanang butang-butangan ka, mubalos, dayon ka, manulong po, dayon ka, pariha mo. Hinumdumi mo yung kanito o ni Jesus. Si Jesus, gibutang-butangan, nagpakahilom. Ikaw, gibutang-butangan, ikihan ako ni Be. Ikihan eh. Agaw na ko, bugado ha, bugado. Ha? Kiha ikaw. Sige, kiha. Kaysa among likod sa bahay, naapod ko'y katabang nagpuyo sa bukado. Hala? Napo siya kapre, no? Wa na'y apel. Mga tuo-tuo na. So, nisanay noon sila og ayo. But unsay punto nga atong naisgutan ha? Si Pharaoh, nga wala nag-ila og Diyos mao ni hari sa ilaha, nabugatan silag taman. Unsa kay naghari sa tong kinabuhi ron? Sayo naman kay ta moingon naghari ang Ginoo bisan sa prayer. Ama namo natatsan sa mga langit, pagdaigon niya ang imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian. Igor ang gimemorize, balik-balik. Pero wa kasabot. Di ba ningon si Lord maghari ka? Ningon sa siyang mga pulong sa pagampo, maghari ka diri ka namo. Kanang mo ni muabot diri ka namo ang imong paghari, ang imong gingharian. Sigurado ka nga si Lord may naghari sa imong kinabuhi. Or igor ni mong gilitok, wa ka kasabot. Nga kabaluta, nga kung dunay Pharaoh mohari sa itong kinabuhi, perting bugata. Ato ta sa 2 Chronicles chapter 10. 2 Chronicles chapter 10. Si Solomon mga igsuon. 2 Chronicles chapter 10. 1 to 15. Si Solomon, naghari siya sa Israel, uban ang kaalam. Pero sa pagtukod sa palasyo, sa pagtukod sa mga syudad, sa pagtukod sa tanang buluhaton, bugatan kayo na bugatan og ayo ang mga Israelita sa trabaho. So, sa diyang namatay na tiguang na si Solomon og mamatay na, ang mupuli niyang trabaho, ang mupuli niya pagkahari iyang anak nga si Rehoboam. Munang ningon ng verse 1, chapter 10, verse 1 sa 2 Chronicles. Miato si Rehoboam sa Sikim kay dito man ang tanang tao sa Israel aron paghimo kaniyang hari. Sa nakabalita si Jeroboam nga anak ni Nebat, bahin niini mipauli siya kay dito man siya sa Ehipto niadtong higayuna aron paglikay kang Haring Solomon. Gitawag siya sa mga tao og si Jeroboam og ang tanang Israelita miadto kang Rehoboam og miingon. Kini si Jeroboam opisyal sa mga kasundaluhan ni Solomon. Kini si Rehoboam, pare-pare ngalan, Jeroboam, Rehoboam. Si Rehoboam anak sa hari nga si Solomon. Og kini karon si Rehoboam mupuli siya pagkahari sa iyang tatay, sa iyang papa nga si Solomon. Masabtan? Verse 4. Gilisod-lisod, ningon sila, niduol sila ni Rehoboam, og ningon, sa verse 4, ningon nga, gilisod-lisod kami pag-ayo sa imong amahan, pagaan-gaani ang among mga buluhaton, o nga gipahamtang niya kanamo, og moalagad kami kanimo. Muna ilang hangyo, niduol sila sa anak. Sir, long live the king. O mahal nga haring Rehoboam. Sa buhi pa ang imong tatay na si Solomon. Kapoy kaayo kami. Bugat kayo ang among mga trabahoon.
Kung mahimo kay karon ikaw anak, ikaw may puling ari, pagaan gani ang among trabaho. Ingon ang verse 5, o giingnan nila si Rehoboam. Iniingon, giingnan sila ni Rehoboam, balik kamo human sa tulo ka adlaw, busa na mauli ang katawhan. Nagpatabang si Hari Rehoboam sa mga tigulang nga suod ni Solomon nga iyang amahan, sa buhi pa siya og mingon siya. O sa may inyong ikatambag kanako nga angay kong itubag sa katawhan. Ang mga tigulang miingon kaniya kun magmaluluyon ka kanila aron mahimuot sila kanimo, ayuha sila sa pagpakigsulti og alagaran kanila. It means ihatag ang ilang gipangayo. Pagaan-gaan ni. Wala na gipasabot nga ayaw na sila patrabaho. Pagaan-gaan ni ang ilang trabaho. We know nga kung daghan tagbuhaton gamay rang imong sweldo, bugat po no. Pero kung kuhaan ang imong trabahoon, increasean pag yun imong sweldo, murag dobling kalipay na. Tama? Sumuni ilang hangyo sa hari, o ang hari, nangonsulta siya sa mga kadagkuan, mga counselor, mga tawong, mga tigulang nga buhi pa sa panahon nga buhi si Solomon pa naghari, o karon buhi pa sila, sa diyang ang anak mo naghari. Dito siya na ngayong tambag. That is why giingnan siya, buhata ilang gipangayo. Sa pamay imong gikinahanglan nga, dato naman kakayo. Imo pong syudad, ligo na kayo. Ang gingharian, ligo na kayo. Buhata. Verse 8, apan gisalikway ni Rehoboam ang tambag sa mga tigulang ug nagpakitabang hinuon siya sa mga batanon nga iyang mga isig kaedad. Gihimo niyang magtatambag. So, ang mga walay kaalam mo, gihimong magtatambag. Kabalo ka batanon na kay kusog og daghan kapag katuigan. Amen. Kung kana nga kusog og kapanahonan nga panalangin nimo, batanon anak, ubanan na sa tambag sa ginikanan. Ubanan na sa pulong sa Diyos, powerful kayo ka. Pero kung ikaw anak ka nga magbuot kanunay sa imong kaugalingon, sultian ka nako, daghan kag mga adlaw, katuigan pas imong kinabuhi, kusgan pa ka, pero ikaw ang pinakahuyang na lilalang. Mo man may tabo sa taong di mamatig tambag sa ginikanan. Di mamatig tambag sa pulong sa Diyos. Huyang kayo na. Butbutos kaugalingon, di dali kayong mapukan pagpakasala mga pakyas. Di maminaw. So, dito siya naminaw. Unya, ang giingos mga batanon nga magtatambag, miingon siya kanila. Unsa may angay kong itubag ang mga tao nga naghangyo kanako nga pagangaanan ang mga bulaton nga gisangon kanila sa akong amahan. Mitubag ang mga batanon, ingna sila nga ang imong kumingking mas baga pa kaysa sa hawak sa imong amahan. So it means, kung gagipapasan ninyo sa akong amahan, ang iyang hawak, ang iyang lawas, ang iyang anak kabugat, sultian mo na ako ang akong kumingking mas bugat pa ni kaysa sa hawak sa akong amahan. It means, kung kaniadto gi papasan lang tamo og tag 100 ka kilo kada adlaw, tag 200 na ron. Kung kaniadto ang akong amahan ninyo, ang akong amahan nga si Solomon, kung wa mo nagtinarong sa trabaho, paluya-luya mo, latuson mo niya og bayabas. Ayaw ng bayabas. Latuson mo niya ikog spagi. May kailaan na. Dos por dos. Karon ang akong gibulnal ninyo na ay hilo sa skorpion. Ang magbinuang mo. Sa laktod nga pagkasulti tungod kay bugat man kayo ang gihatag nga trabaho ni Rehoboam, ang tanang mga tao mibiya og mitalikod niya. Hello? Tanang mga tao ni talikod. Ang nabilin lang sa iyaha, duha lang katribo. Nitalikod sila, gibiyaan nila, o ang ilang gihimong hari, si Jeroboam. Dili na ang anak. So,
ikaduha ni nga panag-ingnan nga makita nato nga ang mga hari naghimo sila og mga pagmando. Doon na sila yung mga patigayon para lang sa ilang kaugalingong ambisyon. Pero ang mga nabugatan og ayo ang ilahang mga gingsakupan sa ilahang gingharian. Like ni Pharaoh, karon ni atang Solomon, karon ni atang Rehoboam, puro pabugat ang gihatag nga mga buluhaton sa mga hari sa Old Testament. Grabe kayo ni. So, ang tanan ng andoy nga tagay may kapahulayan. Kanapong nami healing, nami ka, gaan ang among buluhaton. Kanang makarelax pod me, paginhawa pod me. Kabatay mo na gitikon unya di paginhawaon usahay. Ang inyong bata, inyong gitikon, nalingaw mo kay gasig katawa, pero halos ng buto na ang mga gagmayng ugat ana sa kasing-kasing. Kabisag kasigi sa katawa, pero nang hubag ang iyang mga ugat, nga gagmay kayo. Di ni mo, wa na say hangin, madakpan, kay gasigi katawa, sige ni mo gitik. Butha nag-ugat dan, na ikaw may nahinungdan. Mga amo ng kalingawan si Kisay, mga anak, si Mami, pag ginawa, wa pa kayo sugod katawa. Ginawa ng bata ba? Nga na. Grabe mo, nagdili sila pag ginawaon. Halos puro kabugat ang gihatag sila mo nang, sige sila intawong naghilak, parihan nato karon. Nga wala na tayo Rehoboam, Paraon, Solomon, o kinsa mga hari nga naghari nato. Pero ang naghari nato, mga problema, kawala doon. Kapobrehon, sala, garbo, o kini sila naghatag o grabing kabugat nato. Muna nga atong tinguha sa matag adlaw makapahulay lang unta, naay kalinaw. Gikan ka sa imong trabaho, naggubot dito sa opisina, muuli ka. Gubuta po de, oy, muuli na ko. Salamat Lord, makauli na ko. Sa kalsada, ga traffic, kay ga dakop, nadakpan bagyong ka Lord. Pag uli ni mo sabay, wala naghugas, wala naglungag, wala kahoy gauwan. Makaingon yung kambisag, asa di ko padong. Puro man lang ni kabugat, walay kapahulayan, walay kalinaw. You see? Kita na nato. Ang mga hari, nagmando sa ilang mga katawhan, imbis nga sila magaan-gaanan, ilang gipabugatan og ayo ang mga katawhan aron sila ipasaka. Aron muangat sila. Mao na ang mga hari. Now, even in the New Testament, sa panahon nga nitungha na ning kaning Jews nga, Hudyo nga relihiyon, dunay mga kining gitawag og magtutudlo sa balaod, mga skreba, mga tigsuwan sa balaod og mga pariseyo. Kisa ni mga pariseyo? Mga pangulo sa mga relihiyon, mga pangulo sa relihiyon, pangulo sa mga relihiyosong tao, mga pariseyo ba? Sa panahon ni Jesus. Sila sab, nakahatag o grabe kayong kabugat sa mga tao. No? Atong basahon ingon ang Matthew chapter 23. Matthew chapter 23. Matthew chapter 23 verses 1 to 4. Ningon diha, unya, miingon si Jesus sa mga tawo ug sa iyang mga tinun-an. Ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga pariseyo, mao ang may katungod sa paghubad sa balaod ni Moses. Busa, kinahanglang tumanon og sundon ninyo ang tanan nga ilang gisugo kaninyo, apan ayaw ninyo sunda ang ilang gipang buhat. Kay wala man sila magtuman sa ilang giwali. Baling ulawan eh.
Ganing magwalali, unya dili, puro ratasulti, unya watay buhat, pirting uwawa. Kada Domingo gasagit sa simbahan, magmaluluyon ta sa atong isig katawo. Maluluyon ka diha. Wa nimo bisitaha imong sakop doy. Wa ka kabalo, wala sila pagkaon. Pugson pagpabayad ang mga bayronon. Nganong ingon si Lord nakadawat ka mo nga libre, panghatag mo nga libre. Nganong pugson po nimo pabayad nang wala gani malungag pabayron. O mag-amot taron kay atong ipakaon aning na may simbaron ipakaon mag-amot ta. Dagkunag sweldo. Kita pa mag-amot nga taglima ning atong linding. Tinuod dili. Dili pwede taaning magsakit-sakit tas pulong sa Ginoo kawali-wali taaning nga wala na to'y kinabuhi kay gitawag ta ng mga parisiyo. Tablara nag-ingong ayaw pangawat, ikaw pre limbungan. Ayaw kaibog siya yung sikatao pero magsikrito-sikrito po. Naman ko deres buhol na ka-assign ato Cebu kay waoy nakailan ako. Naman kay kaplete. Dito ko magsabak-sabak og daga. Prangka-prangka ta ha kay parang. So sa verse 4 ningon si Lord, nagbugkos sila og bugat nga mga karga. Nga gipapasan nila sa mga tao apan sila mismo. Dili gani mo gamit bisag usa na lang katudlo aron pagtabang pagpasan sa maong karga. Wow! Listen to this. Ang pangulo sa mga nasod sa Old Testament gahatag og kabugat. Ang pangulo pod sa mga relihiyon naghatag og kabugat. Asa naman taani padung? Nga ba magpugsan na ita ba? Psst! Hatag. Di ka ba hatag ron? Embargo imong balay. Di ka masuot embargo, imperno ka. Kinagrabihan. No? Ingon na daan dito. Because of the love of money. The love of money is the source of all evil. Ang paghigugma sa salapi, mao'y tinubdan sa mga pagkadautan. That is why kami, ang among napoy may gitawag og protocols. No? Love the people, not the money. Do not love the money and use the people. Not on my watch. In my watch, on sa exalting Duterte. No? Because sometimes, kaning tao, i-love niya ang kwarta o gamiton ang mga tao. But, kita magsunod tas Ginoo, pulong man ang atong himuon is this. Use the money and love the people. Gamitan na pagpakita nga gihigugma ang katawan. Di kay love the money and use the people. Wala ka diha. Goodbye. So grabe kabugat ang gihatag nga mga gimbuhaton sa mga religious leader. Kining gitawag og mga Sadducees and Pharisees and mga skriba, mga magtutudlos, bugat kayo ang ilang ipahamtang sa mga tao. O ikaw siman mga Gismel. Ikaw, duha imong siman nga anak. 20 mil mo? Ikaw! Grabe. Gatuo kag gaan kanang muhatag kang imong kasing-kasing kabugat na daan? Wala. Wa gyud. Muni, kabing bugatan na kaayo. So nakita na nato sa mga hari gipabugatan sila. So ang mga tao mangitag asa ko mo dangop, are ko sa Ginoo, are ko sa relihiyon. Nidangop sila sa relihiyon pero pag abot din ang mga pangulo naghatag kanila bugat kayong responsibilidad.
And that is why ningon si Lord. Kining mga Pariseo, kay sila may nagtuon, nagbasa ni, sila maoy mo pasabot. Ug unsa ilang gisulti buhata, pero ayaw suhid sa ilang gipangbuhat, kay wala sila nagbuhat ug unsa ilang giwali. Di ba? Pirting bugata ning pang judgment ni Jesus, ani, yung gisulti. Ingon siya, nagbugkos sila, mga bugat kayong palasanon. Ilang ipapasan sa mga tao, pero sila mismo dili mo. Halos tanan ay bayad, tanang transaksyon na ay bayad. Ay bayad. Siyag patay na pa bayron, gyapon, bugata kayo na. Paninglon pagyapon. Idagan kayong, grabihan na kayo na, asa naman na tawon? Bayron gyapon. Lisod na gani kayo. Wapay dadyong. Di ta madayon. Grabe kayo na. Bugat kayo ni mga Pariseo. Bugat kayo. So, ang mga tao, asa naman kumudagan? Muari ko sa gobyerno, sa hari, bugat kayo. Muari po ko sa espiritual, bugat gyapon. So, wa na'y kadaganan ang mga tao. And sumusuway na siya panginabuhi, trabaho na siya, mag-sideline tanang pahagi mong income mo, kwarta mo, uswag. But sadyang naangko na niya tanan, niingon na pod ang Ecclesiastes, ang tanan kawang og naghatag lang kabugat. What? Naka-income na ni uswag na natigom. And then, na siya nindot nga balay, nanay sakyan na tanan namin yun. Wow, kumplito na and then, sa dagihapon na ang kabugat sa sulod siyang kasing-kasing. Abi na kog maangkon ako ni tanan, makapahulay na ko. Abi na kog naan ako'y aircon nga, kwarto makapahulay na ko. Abi na ko og 5 ka foam akong ipile sa akong nga bed. Makarest na ko, na ko'y kalinaw. Abi na ko, og soundproof ang akong balay, wala na'y kasamok. Pero wag apoy kalinaw, wala apoy kapahulayan. So wala na sila'y kadaganan. And puslan mang walay kalipay, walay kalinaw, walay adto na lang tas mga kahilayan. Sala, ni samot nga bugat kayo. So ang tao bisag asa padong, muari siya sa gobyerno, muari siya sa spiritual, sa reliyon, muadto siya sa iyang kaugalingong paningkamot tingwa, muani siya aning mga dapita, wala siya nakit ang kapahulayan ng tinuod nga kalinaw. Ikaw ni ug ako. Tanang adlaw nagatawag. Tanang adlaw ta nagtinguha, tanang adlaw ta nangandoy, tanang adlaw ta nagampo, naghangyo. Sana man lang. And then, ang uban matintal na lang, mangita nagugma. Ngayon, oy Hermes, ala? Sadyang nakita ta, nigaan na ang akong feeling because since I was young, broken kaayo ko. Rejected, ginaboli, ginaboli ko. Pero sadyang nakita ta, ikaw ra gyud nagkumpleto sa hawang. Sana all! Na sweet lang kayo, 2 ka semana, 3 ka semana. 4 ka semana, o sa mangguta kita pa, paglaro ba kita palagi. Di na lagi ka mo chat. Saan pag-chat o na nailaeng ka, chat. Di na lagi ka makigsulti. O saan makigsulting na may laeng ka sulti. Yung mo ingon na kang, sa una lagi magstoryahan na, lagi ta kay lami, lagi kayo ka murag ice cream ka mo sulti. Karon lagi kay, di na ka mo sulti, igor kay ka mo tubag, og na ko'y pangutana. Saan, pag sulting na may laing ka sulti-sulti. So, ang gituuhan ni mong kapaulayan, nihatag pa inuon ni mong dugang, kaguba, kabugat, kasakit, kagubot sa kinabuhi.
And then gisulayan na nimo ang tanan, wala gyud kay nakaplagan nga kalipay ang tanan naghatag kabugat. Bunga sa imong paghago, naghatag nimong kabugat. Bunga sa imong pagtuon, naghatag nimong kabugat. Bunga sa imuhang tanan, naghatag kabugat. E ang mga balaod, perti ng mga bugata, kayo imagina. Maglisod ta kay nga atong trabaho to ag panglaw. Pero muadtog yun ta manarbaho ta kay watay malungag. Mula bang kag 20 ka checkpoint? So, imong motor kay wa po rehistro. Di manakayan ka, manakayan. Ang imong inadlaw ondoy 250. Kuhaan nimo nagplite padong tagbilaran. Padong dito katulong sakay. Pagbalik mo gihapon, pagbalik nimo 35 pesos imong bilhin. Wala gani ka ni snacks ana. So sometimes na ang balaod nga mo alalay sa atoa. Pero ang balaod sometimes kung dili nimo balansiyon no gayo ang gialalayan ana kadtong naanay kaya daan. Ang lisod galisod og samot. Karelate si Gio? Kaya wa de pa na rehistro. Si Kuya Gaspar ga-drive. Paghiling, oy, wa pa man eh. Tuyok kabawan. Padungong kandingan. Ayo. Lisod. So makita nimo nga wala gyud kadaganan, walay kapaingnan ang tao. Sa diha nga kining relihiyon, kining mga relihiyoso kay mga pangulo, mo'y naghari sa ilaha. Mo'y nangulo sa ilang nabugatan silang taman. Sa diha ang mga hari sa Old Testament, mo'y nangulo nila nabugatan silang taman. Sa diha ang sala, mo'y naghari nila nabugatan sila, sa diyang problema naghari nabugatan. And karon sabay-sabay na. Na ay pandemya, nabugatan na ta, kay bisag face mask, galisod ta, may namang nantay mga medyas, wa na nagamit. Huktag listo na na, no? Labi po gayo. Di ako anang gituyo, kay natulog na ta. So naa na, bugat na daaning problema karon kay naay balatian nga naghatag og kahadlok sa tao. Plus nabugatan pag yun ta kay nga cut off na ang mga trabaho, wala na tayong mga panginabuhi, wala na tayong mga income. Plus nabugatan pag yun ta kay na ay mga protocol nga ingani di pwede lockdown. Then nabugatan pag yun ta kay natay problema sa kaugalingon, napatay mga balatian. Grabe bisag asa, bugat at tanan. And that is why sa atong kinabuhi dili mahunong ang tuaw, Lord. Asa man ko ani? Asa naman ko padagan? Asa naman ko dagan? And then mo offer na nimo ang Land Bank, ang BPI, ang BDO, Rural Bank, FCB. Tanan gi-offer na. Sige, naay pita card. Naay mga credit card, butangan dito tag 75,000. Na kay trabaho wala nanay pita card. So nalipay ka, wow, naay kwarta. Ay, salamat nagaan-gaan. Pag nahurot na to nimo nabugatan na po kay utang man tong bayro no nimo. Wa nandaghanan na kay tagkarga perti ng bugata. Dauton patas atong isig katawo samot. Bugatan na gyud kaayo. Magpabadlong pa ning atong mga sakop. Nagdungan pag-abot ning siman ningel. Nangabot, bidigana. Hoy, di ba Miyerkules kang nangabot makaglunes. Holiday, magod kay maladlaw. Di ra ba muuli, muhigdas inyo. Pangitay lang manig paagi, ma'am. No? Pangitay lang manig paagi, ma'am. Kay kami, ma'am po, ikanon godaan sa among kumpanya. Kaltas po ni sa among sweldo, di po may masweldoan. No? Pangitay lang nagpaagi. Basig makahulam kada imong silingan. Basig, das church. Hulam, das church.
Huwam. Bisag asa taan ang huwam. Bisag asa lang. No? And bali na kitang bugata. And listen to this. Ang pinakanindot mga igsuon sa tanan nga nangulo sa relihiyon, sa gobyerno, sa mga hari, gikan pa sa sinugdan, hangtod karon puro sila naghatag kabugat. But ningon si Jesus, siya ang Pangulo sa simbahan. Ingon ang Revelation, He is the King of Kings. And sukad na tao ang kalibutan, wala pa'y hari. Wala pa'y hari nga naghatag og kagaan og kapahulayan, gawas lamang ni Jesus Christ. Ang tanan nga hari nagpatrabaho para sa ilang kaugalingon. Pero kining hari nga gikan sa langit nga pakatao din sa yuta, gihimo niyang imong bayro nun, ning imong sala, cancel na. Di na ka maghago, di na ka magtrabaho, bayad na nako. This time, ayaw nakagpaghago, parang tukuro nimo ang akong syudad. Ako'y muhuga sa imong tiil, ako'y mutukod nimo, pahulayon ka nako. Dinhi nagsugod mga igsuon nga nakabaton tagpaglaom. Nga bisag wala na tay kalinaw, wala na'y kalipay, wala na'y kapahulayan, aning kinabuhi dunay usah nga mao ang naghatag og paglaom. Ingon siya sa Matthew chapter 11 verse 28 to 30. In Matthew chapter 11, ingon siya verse 28, 29 and 30. Duol kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipasan og papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo og sundan ninyo ako, kay malumo ako og mapaobsanon. Sa espiritu og makapahulay kamo. Grabe. Kanang muingon kang mapaobsanon sa espiritu, grabe ka humble na. Ang tanang hari mo pakastigo nimo kundi ka magpaluya-luya kas trabaho. Gikan pa ni Pharaoh, Solomon, abot na tanang mga hari. Pero doon nalay usa ka hari nga natawo din sa yuta. Kinsa hari ng daan sa tibuok kabuhatan og siya mao si Ginoong Jesucristo. Kini lang ang hari nga nag-offer. Bisag di pa kamo duol sa mas katawhang ni duol ni Rehoboam nga papahulaya mi pagaan-gaan ni. Lahi ning ka Jesus. Kay di gyud nimong pagaan-gaanan hutdon gyud niya ug kuha ang tanang nakabugat nimo. Tanan nga mga sala, tanan nga mga garbo, bayaran niya tanan sa iyang dugo dito sa krus. Tanan nimong sala, gipapas niya. Muna ningon siya, duol kamo kanako. Kitang tanan nagproblema ning kinabuhi ato lang adlaw sa atong kinabuhi. Pero ang pagkawa nato'y batasan, mao nga di ta mo duol sa Ginoo, nga mao'y nagtawag ka nato aron ta naay kapahulayan. Pagpakita man nga wa tay batasan, ngano man, siya mao'y naghatag sa tanan, pero dili nato siya respetuhon. Siya iniingon, ang tanan nga mga hari, dinian ninyo taan, nagpabugat ninyo, nagtrabaho kamo, gikastigo kamo. Para tukuron ang ilang kaugalingong agenda, ang ilang mga hinakog nga katuyuan, kamo mo'y nakabugatan na. But this time, ako ang hari, mualagad sa inyo ha, papaso na ko tanan yung kabugat, makapahulay, may kalinaw, may kalipay kamo. Ug tukuron ko ang inyong kaluwasan, ang inyong kinabuhi, ang inyong kaugmaon. Grabe ning hari. That is why na malandong yung ko gayo, magkinaunsan ning kinabuhi, may malungag or wala na ay Ginoo. And he said, duol kamo kanako. Sige lang tagkaawit, pero wa ta kasabot. Usahay maabot paggadganis bidyokihan ang mga Kristohanong awit. Kabantay mo sa una, mga igsoon, hilig pa ng uso pa ng mga disco, no? Unya inig, paspas ang music, pagsulod ato mga music nga Linkin Park, Slapshot,
Mga R&B, grabe ang mga batanon nato, magpataas dayo buhok, manag-hip hop na dayo. Hinga na. Listen closely, yo, God, a story to tell, a version of my life. Gipangaon ang words. Imbis sa gwata kasabot, hala. Napay mo pakali ito. Kabantay mo, ana. Nanawa, wala di, masabtan ni mo ang lyrics, pero nga mga batanon. Singot kaayos mga diskuhan. Unya mo kalit og hunong tong mga jolly nga mga awit nga kalibutanon, mga rap nga mga awit. Mo kalit og hunong unya mo puli dayon ang mga love song nga sweet iyahay guyod og mga babae. Pero mga tao ay batasan tungod kay wala lagi kasabot. Manguha na dayon mga babae mo gakos. Nya ila-ila na dayon kasi mungalan. Yang babae pod mo tugan, ako day si Rodalyn. Galing niyo kay bahong tuba ning gikas. Tinood? Kanang mga wapa nakaabot na tan-aw na lang mo YouTube. Puro na lang mo YouTube. Ako day si Rodalyn. Napatoy mga hulog-hulog sa unas baso maggunit ng flower. Unya kabalo mo? Wa pagyapon na sabtan. Hello? Karon nanungha na ng mga you look so beautiful in white. Hala? Pero grabe sa amo nga time. Bukid ng amo Pagsulod sa casting crown nga kanta. Who am I? That the Lord of all the earth. Grabe, gipatukar sa diskuhan o niyang pangitag mga babae nga na. Who am I that the Lord of all the earth? We care know my name. Gipangsulti na ang tanan nga naa sa Bible, gitawag sa gospel song, kaya ang naa sa pulong sa Biblia, maoy gikanta. Kanang niingon diha nga sama ako sa bulak nga dali rang malawos. I am a flower quickly. Quickly? Mo fade. Gakus-gakus kapon. Siya yung mangalan. Rodalyn. Tanawa na karon. Unya magsigit ang reklamo sa kinabuhi. Nga nung ikapoy ko, gubuta po rin pamilya, gubuta po rin kinabuhi, bugata na po rin kinabuhi, nga nung magsige man kagreklamos kinabuhi nga tinuyuan man na nimo, si Lord nag-ingon duol na ko, nga nung di makamuduol sa Ginoo. Nga nung ato makas demonyo mo duol. Nga ato makas tawo mo duol. Nga kanang tawanan mo tabang nimo karon pagabot panahon mo pabugat nimo nagsamot. Nya masigit ang reklamos kinabuhi, gi-offer ni Lord duol kamo kanako kamong tanan nga gibugatan o gikapuyan. Kay papahulayon ko kamo, it means dili na ako paggaan-gaanan ninyong gipasan, kuhaon ako. Kamo mo'y magpasan sa kabugat sa cross tungod sa sala. Pero kay ako ang inyong hari. Dili ko sama sa mga hari sa nanglabay panahon. Hari ko sa langit ug sa yuta, nagingon ng Diyos. Kuhaon ako inyong sala, inyong kabugat. Ako'y mo pasan, dadon ako ni sa cross. Galabad ang inyong mga ulo tungod sa problema. Akong kuhaon ng korona sa tunok, isuot na ako na. Muna'y gibuhat sa Ginoo. Aron na atay kapahulayan. Ba't kabalo ka, imbis nga mo dool, tas Ginoo mo ampo, mo salig mangayo. Ang atong gipangbuhat, mga igsuon, puro pagtalikod, puro pagsalikway sa Ginoo. Sama lang nga ga-invite siya, dali, pahulay diri na ako. Luwaon na to siya, sagpaon na to siya, sipaon mo na atong response. Mureklamo ka sa kinabuhi, nganong nainganani ko. Dool sa Ginoo. Sa tinuod lang, naghuwat ragyod nimo si Lord. Siya lang ang hari, sa tanang hari nga nagpakabana sa imuha.
Kung si Pharaoh, si Rehoboam, and all the kings muhatag nimo kabugat, and the religious leaders, the Pharisees, the Sadducees, and all the scribes muhatag nimo kabugat, and all your labor, and all these things maghatag nimo kabugat, doon na lang usang maghatag nimo kagaan, tinuod nga kalinaw o kapahulayan si Jesus Christ. And I don't care, grabe, mangbuto na tanang mga bulkan, manungha na ng tanan nga virus, nagkaguliyang nagayong kalibutan, ika matulog ka panahos kagabion. The Bible says, ang akong mga hinigugma, gisangkap ko sila samtang nangatulog sila. Ang uban kasi gingadlok na basig mamatay, basig matakdan, basig, sana Lord, nanay bakuna, pag-abot bakuna, di ko pa injection, Lord. Asa man day kapadong? Lakaw dito sa planetang Mars. Lakaw dito sa planet Jupiter, kuyog mong sango ko, gusto ka. Walay dapit. Dini aning, dapita. Kaning kalibutan na, wala kay dapit nga kadtuan. Parang na kay kalinaw, kalipay. Na kay rest. Na kay peace. Walay lain kundili ang Ginoo lamang. Suko kayo mga Parisiyo kay adlong ipapahulay ron. Ngano ikaw Jesus, gatrabaho ka, gahimo kag milagro. Wala nag-utok-utok ba? Wala naggamit sa utok. Yes, adlaw ipapahulay ron. Sabi inyong adlaw ipapahulay. Sabado? Inyo, Domingo? Inyo, Huwebes? Biyernes? Do you think ang taong naisala, naibalatian, makapahulay anang adlaw? Bisag adlaw nang ipapahulay? Dili. That is why ayuhon ni Lord, parang naay tinuod nga kapahulayan, gikasukan ang Ginoo. And human na siya, the law and the prophet is just the shadow of the real who is coming. Ang palahod, ang mga propesya, anino lang sa maong matuod nga moabot o kana mao ang anak sa tao. Tuag yapon ka pabilin. Na anay ni offer, ihatag nako imong kinabuhi and you will find rest. Mga tao, bisag asa na padong. Og kana nga mga tao, ikaw na og ako. Bisag Kristohano na, sing galabad ang ulo, saon ka ni, asa ka ko, saon na lang. Bisag Kristohano na, gidaot ko niya, manay, isulti na ko. Banlawan ako sa kasagpat, sabna na, sundruk ka na, kinomo. Kristohano na, nga nagyapon. And listen, daghan kayo gi-offer si Lord. Ingon siya sa 1 Peter chapter 5 verse 7. 1 Peter chapter 5 verse 7. Palihog kisay gagunit og English nga Bible syagit be. Basaha diha. Okay. Cast all your curse upon Him. Kinsa nang Him? Si Jesus. So kumayong kang cares, tanan nga inaalala mo sa buhay. Tanan nga imong gikaproblemahan. He said, cast. Kanang cast, ihatag, iitsa niya. For He cares for you. Ang mga hari aning kalibutan na, ang mga nangulo, naghatag og kabugaton sa mga tao. Naauntay giingon dia, in every law there is an exemption. Pero wala na hitabo. Kay bisag way ikabayad, pabayron gyud. Grabe kayo. Pero lahi ang atong Ginoo, ingon siya, cast all your cares. Tanan nimo mga anxiety, kabugat, kabalaka, maayo ba ko or dili, mabuhi pa ba ko or makabayad ba ko ani or matabunan ko ani, makahuman ba ko eskwela or dili, maako ba ka ni, cast all your cares for He cares for you. Ang mga religious leaders, Pharisees and Sadducees and all the scribes and all the kings in the Old Testament and all the people surround you.
Walay usa nilang maingon, cast your cares. Nakay problema, ako na, lakaw na, uli na ako, daldala ni problema. Mao nasakpan ka, wala ka pa uli na ako, ipapriso. Wala. But ang ato lang Ginoo, mga igsoon. That is why nanuktok siya sa imong kasing-kasing karon. He is the King of Kings. Katong mga kings naghatag og kabugat. He is the head, the leader of the church. Katong mga leader sa religion naghatag og kabugat. But si Jesus lang ang hari ug ang pangulo nga naghatag og kagaan, kapahulayan, tinuod nga kalinaw, tinuod nga kalipay aning kinabuhi. Ingon si Lord sa James, hangtod karon wa mo kadawat kay wa mo nangayo. Pero sa diyang nangayo na kamo, wa kamo nakadawat kay daotan mog motibo. That is why ang challenge ni Lord, magmainampuon ra gyud ta mga igsoon. And I praise God. Tungod kay bisan sa makadaghang panahon ta, dili ta matinud-anon sa Ginoo. Ang Ginoo nagpabiling matinud-anon, iyang hangyo. Revelation chapter 3 verse 20. Even 21. He says, Jesus stand at your door. It means, diha sa imong kasing-kasing. And knock, nanuktok siya. Kinsa kadtong nakadungog siyang tingog, muabli sa pultahan, ug mupasulod kaniya, siya musulod og makigkaon uban kaniya. Si Jesus nanuktok sa tong kasing-kasing, musugot ba ka nga siya ay maghari diha nimo? Musugot ba ka nga ang Ginoo may maghari nimo, maghatag mo kalinaw, kalipay, tinuod nga kapahulayan, or ang imo ra gyapong garbo, ang imong sala, ang imo ra gyapong mga prinsipyo sa kinabuhi, mao ra gyapon imong paharion, imo ang desisyon. But si Lord nag-andam og nag-offer siya tinuod nga kapahulayan og kalinaw. Let's close our eyes, let's bow our head. Father, in the name of Jesus, the King of Kings and the Lord of Lords, we just want to thank you, Lord, sa mga pulong na imong gihatag kanamo karon. Kaming tanan amahan nakabati sa gabing kabugat sa mga aning kinabuhi. Kaming tanan gibati namo Ginoo. Nga muramig naglatagaw nga nangita, asa kami pwedeng mahiluna, asang naay tinuod nga kalinaw, asa ang tinuod nga naay kalipay o Dios. But bisag asa kami padong Ginoo, bisan magtago kami sulod sa among kaugalingong mga garbog, mga prinsipyo, nabugatan gyapon. Bisag naangko na namo ang among mga pangandoy og tinguha, nabugatan gyapon. Dumalahan ba mi og tawo, bugat kaayo sa amoa. Dumalahan ba mi og relihiyon, bugat kaayo. Apan ikaw lang o Diyos ang tinuod nga naghatag og tinuod nga kapahulayan. We pray. Bisan og sa mga panahon Ginoong maguna-una mi nga ka-give upon mi sa kinabuhi. Mga panahon nga maguna-una mi wala man mi kasumbungan, wala mi ka duulan, wala kami madangpan. Apan tungod sa among garbo Ginoo, nagpabilin gyapon kami nga mabati namong muraming mga biktima kami, sinalikway kami dinaog-daog. Ubos ang kahimtang diri namo. Ugwa gyud mi kapaingnan. But thank you Lord nga imo mga pulong nagtawag kanamo Ginoo nga moduol kanimo. Sama sa mga Ehiptoanon nga grabing kabugat ug gipaantos sila.
sa ilang hari. Nagampo sila og nagtawag sa King of Kings and Lord of Lords. Gitagaan mo sila kagawasan, Ginoo, kami usap. Atagi kami o kagawasan, Ginoo. May mga sakupan kami nga nabugatan sa mga balatian, nabugatan sa mga sala, nabugatan sa mga kabalaka. Nabugatan kami sa mga kaugalingong garbo. Ug among nakaplagan ang among kaugalingon nga walay kalipay. Gawas sa diha nga ikaw na mag-hari sa mong kinabuhi. Bisan pa kung sa'y mo abot, unsay may tabo, Ginoo, na ami tinuod nga kapaulayan o tinuod nga kalinaw. Kay ikaw, Lord Jesus, ang King of Kings and the Lord of Lords. Ingon ka sa imo mga pulong, cast your cares. Lord, ang tanan namo aning concern sa kinabuhi, amaning gisalig di ani mo, Ginoo. Usay malimot kaming imong mga anak, malimot kaming gamhanan ka, malimot ka. Malimot kami, O Dios, nga ikaw nagplano ka namo og mga maayo para namo tungod lang sa among kahimtang karon. Matintal na mi dayon nga mudangop sa mga una-una sa tao. Mudangop, O Dios, sa mga tao nga mudugang pahinuon sa among mga kabugan. So, O God, we surrender everything. Diha nimo, Ginoo. Kaya wala may mahimo o wala ikaw sama sa Ehipto, Ginoo. Ingon ka nga bisag gi-afflict sila og ayo gidawdaog sila, gipabugatan, gidagmalan. Ni sanay hinuon sila og ayo nalukop ang tibuok Ehipto. And that will happen in this barangay, in this province, in this nation, O Lord. Daghan pa ang mutalikod sa mga kasaypanan, sa mga pagpakasala o mga lagad kanimo. Daghan ang makapahulay, daghan ang mupili nimo, Ginoo, even in this barangay. Thank you, Lord. Sa tanan nga mga naa karon sa mga kabugat, Ginoo, na ay mga gipanghambin gidaladala, O Dios. Tabangi sila, Ginoo, nga makahikap sa imong sidsid sa bisti nimo, makabatunog kapahulayan, kaayuhan o kagawasan, Lord Jesus. Bisan ang mga wala karon din, Ginoo, nagapanglangyaw sila, pero bisan sa ilang pagpanglangyaw na nila mga kasakit, Lord, ipaabot ang imong pagpangumusta kanila, ipaabot ang imong kapahulayan kanila og tinuod nga kalinaw. Daigon ka namo og pasidunggan, Ginoo. Ikaw ang Diyos nga maghatag og kalinaw kanamo. Ikaw ang Diyos nga maghatag og kalinaw. You are the peace that guards my heart, my help in times of needs. Manindog tang tanan. You are the hope that leads me on and bring me to my knees. For there I find you waiting, and there I found release. So with all my heart I worship and dance to you I sing. For you alone deserves all glory. For you alone deserves all praise. Father, we worship and adore you. Father, we long to see your face.
as we worship you this day. Awiti ang imong hari nga naghatag nimong kalinaw o kapahulayan. One more time. You are the peace. Ang tanan nimong kabugat, iyang gipasan pinaagi sa cross. Nga iyang idala. Ang tanan nimong kagubot o kaguliyang, iyang giantos o pinaagi siya mga kasakitan kita usab na maayo sa atong mga balatian. In the name of Jesus Christ, the Son of the Most High God, the King of Kings and the Lord of Lords, unsa mga balatian nga naa sa imong lawas, you will receive healing in the name of Jesus. Doon na kay kalinaw o doon na kay kapaulayan in the name of Jesus. Lord, thank you nga naami healthy nga mga kasing-kasing. Normal ang among blood pressure. Healthy nga mga atay. Healthy nga baga. Limpyog, healthy ang among mga kidney, Ginoo. Salamat, Lord, even mga hormonal imbalance, Father God, in the name of Jesus Christ of Nazareth. Awiti ang Diyos, ideklara ang imong kapaulayan, ideklara ang imong kalinaw, ideklara ang imong kadaugan. Father, we worship and adore you. Father, we love to seek your face. Father, we love you as we worship you this day. Yes, Lord Jesus. Ayaw pauli nga dili nimo na isugilon sa Ginoo. Ayaw pauli nga dili nimo masumbong ang imong problema. Ayaw pauli nga wala kay pag-ampo nga gibilin. Ingon siya, cast your cares. Cast your cares. Karon og dili nimo na ihatag sa Ginoo. Mupauli ka nga moras gyapon. Itugyan sa Ginoo, he said, cast all your cares. Imong kahadlok, imong kabalaka, imong insecurities kinabuhi, imong mga garbo, ang imong mga tawahanon nga mga prinsipyo, ang imong mga sala. Cast all your cares to the King of Kings and the Lord of Lords. Oh, hallelujah. Yes, Lord, salamat kayo, Ginoo. Ikaw may magasangkap sa pagkulang diri sa among mga kinabuhi. Thank you for the forgiveness of our sins, O God, and all our unrighteousness, O Lord. Righteous Father ka, nga nagpasaylo ka namo through the blood of your Son, Jesus Christ. We pray nga mga problema sa among mga pamilya, Ginoo, padayon ka, O Diyos, nga magahatag, magatagpo, Amahan. Lord, spiritually, physically, and labaw sa tanan, O Diyos, papuno ang among mga kasing-kasing sa imong pagigugma. Equip us, O Lord, with your word and encourage us always to continue in this life, O God, na kauban ka, Ginoo. We pray for this barangay like Egypt, Amahan, na nalukop sa mga Hebrewanon. Ining barangay, daghan ang mga Kristohanon. In the name of Jesus, Lord. Hallelujah. We pray, Lord, nun sa among mga kakulangan, Ginoo. Imong ipadayong ibubo, aplian ang tambuanan sa imong maging harian, Ginoo. Ug imong ihatag, O Diyos, ang kakulangan namo sa among mga pamilya. Ug bisan ani nga buluhaton, Ginoo. We pray for the financial breakthrough. We pray for spiritual breakthrough. We pray for healing, O God, in every sickness, O Lord, even the disease. In the name of Jesus Christ of Nazareth, katong mga nagnegosyo maghalin og daghan, katong namuhi mo sanay, katong mga nanano makaani, Ginoo, katong mga nanagtrabaho, Amahan, may protection na ikapiskay sa panglawas, mag-uswag, Amahan namo, katong mga nag-eskwela, O Lord, you will success, O God. Thank you, Lord. Thank you, this church. Na healing, na joy, na peace, ug na rest diha nimo, Ginoo.
Kani nga church, Lord, walay bisan kinsang tawo diri nga naghago og ani, ayo diri, Lord. Walay si bisan kinsang pastor or bisan kinsang leader nga naghago ani nga ministry. Ikaw may naghago ani. At imanani, ayaw kasugod. Makompromise ni Ginoo. Mga paghago. At imanani nga ministry, O Lord. Imuani, O Diyos. Ang mga katawan din, may mga pagsulay, mga problema. Imuani katawan. Ayaw itaon kaming pasagdi. Ayaw itaon kaming talikdi, Ginoo. Tungod ka, di alamang ni mo, Lord. Makaplaga na mo, Ginoo. Ang among tinguha, Lord Jesus. Hallelujah. For you alone deserves all glory. For you alone deserves all praise. Father, we worship and Thank you, Father God, adore you. sa healing nga imong gihatag, Ginoo. To see your Ni Kuya Mario, ni Kuya Junel, sa akong wife, Ginoo. Thank you sa justice ni Clark, Lord. glory. Thank you, Lord. For you Nga dunay increase nga imong gihatag sa imong mga anak dinhi sa Lourdes. Imong gipakita sa mga Ehiptohanon nga nag-uban ka sa mga Israelita. Imo sa ipakita rin dapita nga nag-uban ka namo kay imo mga anak. Bisan kami nakasala o kanunay namo mapakaulawan ng imong ngalan. Asa man mi mudangop, napamilay kasubugan, napamilay matawag, madangpan. Kung mutalikod kami kanimo, kung makasala kami, doon na babaday laing Diyos, kamo pasaylo ka namo. we worship and Oh Jesus, adore you. Father, we long to see for you alone. For you alone deserves all glory. For you alone deserves all praise. Father, we worship and adore you. Father, we long to see your face. Father, we love you. Isugilon ng imong gugma. As we worship you, this Oh, Father, we love you. Father, we love you. As we worship, oh, Father, we love you. Father, we love you. As we worship you this day. Atong palakpakan ng King of Kings, the Lord of Lords. From now on, ayaw kalimti nga si Lord na ang hari sa imong kinabuhi, sa imong kasing-kasing o sa imong huna-huna. Hari siya og mas gamhanan pa kaysa sa imong problema, balatian, panginahanglanon. Karon nga nahatag nimo imong kinabuhi sa Ginoo, you will only find rest and peace in Jesus Christ, our Lord and our King and our Savior. Father, thank you kayo, Ginoo, sa kagabhion nga imong gihatag kanamo, O Dios. Ug karon mas klaro na namo pag-ayo nga ang tanan, O Dios, naghatag lag kalaay, kabugat ug kasakit sa kinabuhi. Ug wala mi dapit or tawo nga pwedeng adtuan or duulon or walay bisan unsang butang aning kalibutan nga pwedeng among paninguhaong mahuptan arong na kami kalipay, kalinaw o kapahulayan. Wala. Og naalamang ning tanan na kanimo
lamang ning tanan among makita o Ginoong Hesukristo. You said, "Come to me, all of you who are weary." Here we are, O God. We come to you. Imo na ang among kinabuhi. And tonight, Lord, mamahulay kami ang among kinabuhi, giharian o gipanag-iyan nimo og ang among mga pamilya. Karon nga kagabion, Lord, mamahulay kaming dunay tinuod nga kagawasan sa tanang mga gapos namo, Ginoo. Dunay mga healing sa broken namo nga mga kasing-kasing. Thank you, Jesus. And so, Father God, receive the glory, honor, adoration, and thanksgiving, worship and praises, O Lord. For yours is the glory. For yours is the kingdom, the power, and the glory, O God. In Jesus' mighty name. And everybody says, amen and amen and amen. God bless you. I love you with the love of the Lord. Ugma sa gabi eh. Okay naman to, kuya. Okay na ka dito. Ugma sa gabi. Okay. Ugma sa gabi eh, ang prayer meeting ato sa ilahan ni Kuya Mario. Balik lang ang ato ang gimbuhaton. Kanya, alas 7 ta magsugod tungod kay ana pamantay ginagmayng pagpaambit usa ang word ni Lord ya mga pag-ampo. So katong mo join bisag kinsa lang pod nga maka unsabay verse nimo sa may imong nahuptan imong ipaambit. Ugma mag-resume tas atong mga gimbuhaton. Unya sunod na magkuan sa mga balay-balay. Siguro na ay mga balay nga amo jong gi-study og Bible study kay need kaayo pero ang atong cottage prayer magsunod na siya. So continue to pray. Ako asad nga tingog provision na ihatag sa Ginoo and ako pring hangyo sa akong mga papa direk mga mama nga andam-andam ta kay arong matabangan punta sa mga pagwali kay daghan na